ko ng Dios makaigsunan, nindot og interesting kayo ni nga topic ko makaigsunan, ang pagbaton sa kaalam o kahibalo sa Dios. Sumara sa akong gingon kaganina, nga dinhis sa kalibutan daghang mga tawo naninguha og kahibalo. Naninguha ta nga mo increase ta sa atong knowledge, mo na hinungdan nga mo eskwela gyud ang tao, no? Ang ginikanan dasdigon gyud ang anak. Pantamot og eskwela, no? May na lang na mo na kung kabilin nindot man. Kung imong tang-awon nindot kayo mga ginikanan din nga paningkamot eskwela kay mo gasto gyud kog taman-taman maningkamot si mama o si papa aron mo makahuman eskwela. But sad to say nga makahuman ang anak, daghan na po kayong anak nga wala na po pagtahod sa ginikanan. Makaingon kang asa bang kahibaluan Daghan po mga anak wala na hinuoy respeto, walay kaalam. Daghan mga anak karon nga sadyang nadato na sila, walay tinud-anay nga kining pagtahod or walay tinud-anay nga paghigugma nga makita nimo sa ginikanan kay na-overwhelm sila sa ilang bakang kadato o sa ilang ka-bright. So daghan kina nga mga issue o kanang problema, daghang mga ginikanan mohilak nga grabe pastor kani akong anak abing akong paningkamot nga maka-eskwela sila, makahuman sila nga may nalang makabaton sila kahibalo. Naunsa naman ni karon wa na may kahibalo. Ang uban wala pud kahumanin, wa na nung kahuman ka eskwela tungod sa ka-bright. Maopod na sobraan. Sumala sa kong gingon kaganina nga kining gitawag natong kurso ba nga pag-ila sa Dios. Muna nga naapoy gitawag og theology study or course makaigsunan. Well, gawas lang ni ana kanang dili man pwede nga may lang ka nga eskwela sa kong Bible school aron makailas Ginoo. Dili na kinahanglan. No, ang pag-ila sa Ginoo magsugod sa atong panimalay. Magsugod sa atong individual. Nagtuo ko nga doon na mga tao nga nagpaabot nato sa mensahe sa Dios. Tama niini, social media. Doon na nagwali, nakapaminaw ka. Pero daghang mga tao nga nag-reject niini. Daghang mga tao nga nagdumili niini. Kabalo ba ka nga doon na gisgutan sa Bible sa 1 Thessalonica chapter 1 verse 8. Nga doon na mga tao nga nagdumili sa pag-ila sa Dios o pagpakistayon sa maayong balita. Iyon ang Ginoo nga mobalik siya sa tamas na nagdilaab nga kalayo aron sa pagsilot kanila. Mo na pinakakuyaw makaigsunan. Doon ay daghang mensahe na dunggan nato pero daghang mga tao nga wa nagtagad. No, wala kay nato gipansin ang panawagan sa pulong sa Dios. Unsa ba'y panawagan sa pulong sa Dios? Simple raman ang